Manipod ka ni pagayam tayo nga ador, saan napudpud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, kablawang kay pay tinaragsak nga aldaw yo amin nga awan labas. Matutudulat tat aldaw kagaya. Kat kasapulan tay latat anad, tanay nagalays ti daldalan. Katsakbay ti amin, hello mampay kani Homer Alamo di Taapari, Cagayan, ni Ma'am na ti Agustin, kani Jaime Rodriguez. Kastoy ti kunan ni pagayam ador. Dear manang biyanang, inlaklakay ko ti kinamanugal kan kinartag ko. Nasingpat tinatumpungak nga asawa, naulimak. Ngam oray asino mat siguro nga asawa, nukas kanyak ta asawa na, adalat na tayo tiyempo amapunuan, kat agpatingga ti pasensya na. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, aldaw magaya man. Malampayan na. Kita mantait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka anak kaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka mat maturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akpay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idi at sapa. Napanangda ipag? Ay na, napandamanin ijay piyestaan Mapandalakit di manin makisugal. Ay, awan man garudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay na, awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Magayat na mutlat ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumat abagbagaan gamawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Irek Ador. Awanag, naragrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestaan tinagapuam saan? Wag, tumyak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek kunak. Awan nga rog, nariglag. Asas? Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar, surutan nag. Amaya, ano talaramitan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam! Ay, kapapaindat ka nga naramitan ba? Nagpigsapay mo tangiwan mo. Awan, bibiyang kao! Uray mangag ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, jakon ka bailan. Napunwan ako na, Ador. No di ka pa ilagbalbalew. Gibusa kunti amin ko. Ay, sada! Ay, po, nakakitin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kita ang datang dagiti karuba. Agkari ka nga rod nga agbalbalew kan, Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balayta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porkoy ti balayta. Ay, na. Saan man natila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya akong dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing, nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da.
ap-apaan na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na di kabsat ka, beya. Nana, aglablabas nga minang ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawa na, agramatan nga agbisbisyo. Lakayon, ngam sumanursur payla ang amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ka. Bareng agbalbaliwag. Nene, bakit? Adda ko maibagat? Adya day ta, Ador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga raw. Saan mo saan? Ulay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ko. Mabiit laday tuyen lakay. Kan kita mamut na giti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamada kita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo matin at imang dalos ka na giti waram dito kusina. Nang rona dito lababo. Anya day tangay. Makapadurman akitaan. Maala, wanan, umayan, dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat tikas taking ka. Ngam kaslawan deng gamay. Ala, agawaram! Dali mabisin ako. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Anya mo tikastoy nga asawan. Ay, agpupuudot manan ta saan anapagustuhan. Diyak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Anya mo dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay gamina na ya. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tikapam pa'y nga umunamat ano naluto. Nagtangkay to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isut naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Awan pa'y gala sa mga. Kan oray ti inapod. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Kaya nga po. Roko da mga milanay pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Ala, pasensya kan lakay. Ador, kabagis, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagis. He, diyang asawa ka. Di natatalimaan ng taglaba. Namansyaan mo ti bado kong. Ay na, makangagman ka na diyang babae. Ungtak man tikas kaulay. Nagbasit mo din aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagis. Ay na, ngudyak ungtan. Agruam na na. Bakitanan, di na mo tararamidan na. Ador, Kita mo atong badong na ay. Namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso anaman tiyaan. Di na kidya mo, nadandag iti badok ah. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawam. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa'y nga asawa. Una na singpay kang nagagat. No di na talimaan ang titrabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papal kan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmari tester aramiden da.
Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawak da ijay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa'y. Iso adi mo ung-ungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano ti kasken kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw dito kas ding style na. Pasiga palpak karamid na kabagis. Nele bakad. Mabalinti sumurap kiniparidan niyaw. Income makipesta iji kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italang bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linanganam a piyestaan. Iso alading itak, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taagapata. Agkalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya! Naku na! The Fred ken Hilda. At iti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ah, He! Impakada da pa'y mo't kumanga imo na. Talas todos ba't nagdya at tao? ha? Naggawan kid nga urbanidad nagdya at tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, manyak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahita. Siyempre, kapilitan na gumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahita. Rupat kwarta na kita sa tao, he? Unay kan aya. San man akasta ti bagbagam? Saan ba't akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagada rin ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas matan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan tang agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno ak magladagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y nagbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Nay, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya, Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko nam, jak na si putan, tinaramid mo. Inagkam ni susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, ay sus! Anya nga inagkan nga ibagbagam mat. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay-apagi mo nam dayjay kat bading dayjay. Uray man baling, talalaki lat ta dayday. Ador, Adulat ta digiti badeng nga gusto ti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adag lang arudin nga asawam, nga makiin nagagkapela iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas maglalay ta. Agasim tay ta. Nagdagkat ti rupay ah. Ina, masurunak ang makalagip. Dumanog ak sandam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda ken friend.
Inalala na tapay lang amin. Aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag. Pasensya ka no nakibeso-beso ak kaniso si Mau. Kasla kaya kung tumangdangran ko stilangan. Ay, ang pupudot manan. Amuklatan di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa kiti kayat nagharamidan. Ang pupudotan. Agam, ano sa kon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night iti abagatan. Ha? San pa'y aya ana itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, inton bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti cardmates ta ida. Ay, kastaya. Sige nga, taagpakada akin di bakit ko. Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado adi nakapalubusan. Ha? Ay, wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Iso nga libas ka. Anyang ti ibagawin no ipambarko apapanakbare. O di ipaga mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na tungarutan ija kurbana na pare. Di ka umayibalhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawitan, pare. Oo na pare, tanay na bartek ka man tayo. Kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam na. Pinabakdan di kwarta. Agawin tan, tanay, awanan, ti arak, naibusan. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang din nga, wala siya pare. Kabalam ka tayo. Gawa na. Akot na. Ipag, saan na nagawid ni Ador Iderabi eh? Madanaganak. Anya, amangan no naturog ijay lamayan. Saan ang napanijay lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog itimula na. Gamdimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, no kasta. Naglibas manan anapan nakisugal. In kalakitaan ng ijay ipag. Tamangan no naturog ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Oh, auntie! Nang kalador! Ha? Ne? Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asog. Natinag kano'y dirabi. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, auntie? Bakit? Ewanan. Di ako makapagna. Natukol ka no dito lang. Kisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawag kan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa. Mapano kaklaang isuasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan na. Niling asawan. Pagkawanin lang ko ma. Ayatan ka ka-asawan. Kasi agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail loko. Papanam nili ba kay? Ada ka sa rejelaod. Inakman makisala. No kaano abim makitan sa makisala? Wan, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wan? Ay, depende Ha? No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kamin taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulak taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan.
Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Nakaritak, gapoy tararamiden ta sawak. Ti kanayon na ngay rurwara makikuykuyog kadagiti kukumari na. Gapoy ti daytayng kagumaak ti nagimbag. Aging gangayn inot matla na kapag naakmanan. Kat apaman na nagimbagak, impakita kiti asawak ti panagbalbaliw ko. Kat sinulnitak dagiti nagkuranga. Kat ita naragsak kami manen, ngagdandan na. Alakastan, ti pagayam mo, ador. Alaga gayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam ador. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para ti script, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, ititunggal maysa. Pakasaritaan ni pagayam tayo nga Antonio, sana pudpudno anagan, tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, hello kani Leia Lenny Rualo, kandagiti parents na Rhea Canluel, ni Ma'am Arlene Gotgot, Jeric Soriano, kani Ma'am Rosita Madayag. Kastriman, tikuna ni pagayam Antonio. Dear Manang Biyanang, upat dagiti anak mi iti asawa. Ngam saan daan na paraburan iti anak. Isungay iliwan mi kinibakat ti madaan iti apu ko. Kat ti buridak nga anak mi tayan tinamnama mi. Pilpilitan mi ang mga sawan barang iso ti makaipaay iti apu ko mi. Rogyak nga rod ti agsalaysa. Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na pare Antonio, nagapwam. Nagkapuak man dita istaw. Napanak gimatang iti mantika. Apukom na kita malay. Ayun pare, nagbakasyon na dito'y balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpang da nga road. Mabanugak nga gan anawa kadakwada pare. Mayat kidi Tandaan anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumare may na awampay uray may saga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa naganak kadakwada. Apay nga tangay pare. Kasano aya, kaya may saga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagbaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Kung makidi Di may duwang anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asanda anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagden na. Andiyan ay, awanin Naladawan, bumakit dan ngagpadpada. Ayun gaya man niya. Ay, yung may sasaanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, ay, awanin ti pag-asa. Anda pa'y pare. Ah! Jay buridak nga anak yaw. Ningay Alfonso, pangasawaan yung tapno makapututan. Ibagbaga nga ro na mga sawaan ngam ay na di na kayat agbaak ka daw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min di ta istor ni Andrea Nukwakay. Na barbartag. Asawa mo ti bagbagana. Kas di na day nga na may. No na bartek makasasawa. Ngam no limpyaw agbaak ka daw. Aniya? Nasaya at tadakan Antonio Lakay. Nabartek man na nasimbang padyanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka daw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamatalan na nang tatang asawa tigat ko asawa tatang Ay na Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay tanabartek ka. ay Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. asawa tatang ikanda man nito asawa makasasawa ako Diyak kaya't nagbak asawa tigat ko tatang Ta sino may, ti mayat na makiasawa kang kakay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagante kasta lukaw. basol yun nagbaka Na! tatang kaya yun na
aglaklakaya. Ikaw nagtipantalon ka, ha? Ay, Ikaw naman kita, Arman. maturog ka kiding. Inton mausawan ka sa kagbiro iterbam. Kasano ang kaya nakangay no nabartag ka mait nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, jukanyak. Umayos, asawa ka, umayos. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union, Mindanao, kan Isabela. Jak mabilangan no manuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti ado nga po ko Mare. Uwan kasanumat nga men. Nagado dagiti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan salaan anti saan ang asawa nga anak yo. Uwan mare, ni Andrea. Apay manutawan ni Andrea Mare. Bumakit mo tanabalasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Ngam di pa'y lamaki asawa. Apay awan pa'y nobyo na Mare. Agdamot, idi, ngam nag-break damot. Jakman amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay agpadadan nga agbaak ijay anak minukas ka no Mare. No ginusto da kumadagit anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dyan anak may Mare. Tamang nginumay. Ay na, gaga ngayon iti baro da ginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runa no dantun putot da. Nakaring ka mga gaya, main. Unak no asino ti agkape dito yung kusina. Si ka mga gaya, Alfonsaw. Tatang, nasakit yung ulo. Saan naladaw ka nakariing? Tagasanawa sa nagsakit na ita ulam. Kaya diretso matinong baw. Hala, agawam diyag kapay tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang? Intag birok itermam. Ha? Kunam amakas asawa ka din tag sapul itermam. Adaw ti mabalin mong arman di ta kaaruba. Anya? Ay, agtal na kayo matatang. Sa natilay bagbagayo. Nagkuna ang mga asawa. Awan, iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagit tagitim pagbagam iti kalman. Saan mo natilay bagbagayo, tatang? Kababaing dagita nga'y bagbagayo. Ano nabartag ka, nakarit ka ang mga asawa. Ingem no limpyo ka. Kas ka may langarod na tuktukan abisokol, wanuladdag. Ay, jakpagan ano ti mga asawa. Na, Kay kaya't ko tagbaak, tatang. anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay di mo apalan dagiti kakabsat mo. Adan asawa da. Adan kabinadang da iti biyag. Kabawi tagbiag, nga urawan asawa ko nanang. Pagan anong da asawa? No, isukat na kantungan lang. Itahan nyo man ni asawa ni insan gaw. Sininaan nan, kat simurutan iti sa bali ang lalaki. Ay, katilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga mindya asawa ni insan mo. Wen anak, depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang, tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni ko mangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam agbaak ka no, met. Uwan nga ron no, nabartag kaya't namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga tayo ti pudno amarikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbaga na no nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. uwan nga ron He, jak amaw di nga anak mo. Saan amaw awatan? Kumatak man iti arak, Andrea. Ne, Alfonso, may salanga. Di ka kaya't alakwan iti adaw. Tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Oo, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta. Promise. Ala, may sala nga buti, Andrea.
Agas ti bang no? Tanabanuga ka naggapo dyan no? Sige, nga may sala nga. Uy, Agawid kan no maibos mo ti may sabutay. uy, Andrea. Masaman pa ya, bote, Andrea. Pinagbigyan ka Italia ng Alfonso. Namin ano nahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it, Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartek mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang din. Malal daw. Rabite pa naturong. Sige mo. I love you ko na. Ala, tila lawlawa man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka ngamin. Kaya ka nga asawaan, Andrea. Agasawa ta. Makasasawa ako. Ay, saan man natila ibagbagan? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartek sa kaagaram? Iturog mo pa itap no mausawan ka. Salamat na. Andrea, di na paikas. Ay, ayatin ka ko na. Aklo na nagmata na. Agsubli ka ton bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, uwan ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka itong bigatan. Ora may salabawit ti maparte, mabalinan. Na yun ang tatay may sakal din ka ng upat naman. Umalayan, din ta, sagana ta. Anya? Yan, uwan ko na mo na. Kasi magkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na kano nga asawaan ni Andrea. Anya! Ingka iyawid ta ka babain. Sapay no mabartag dyan anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Una yun ay aday jay alalakay. Malah, tayo nakyaway ni Alfonso. Ay, kanya na itanga itsura ang mga Alfonso. Nakalos pa kaditan. Ay, tumadar ka ta. Andrea, hindi na makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawa no. Agawit ta ko na. Sa kala natural na kung ti aram no, nabartag ka na. Di ka lagbay. Tatang, Ay, tata. Talaga ka di akastan ni Alfonso no mabartek. Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na day ta. Iso, pasensya ka na, balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no. Anyan? Ay, mayat ko magaron ng mga asawan. Sa amoy lang makasasawa no nabartag. Balinswag ti utek na na ito yung anak ka. Pare Alfonso, lumakay ka na biyero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbaber kadya. Nga asawa ka na. Ano palat ar-aramidem nga ay? Sayang ti gwapo apolem. Saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam? Mabalin pa mat. No kayat mo ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayan mo sika. Nagtaar ka to ba eh? Mabain ka. Laki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Ado tam amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasang ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samet la agaram day dyan no nabartek. Ay, wala ta, mabain ngamin nga agarem, no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin ang manugang. Ay, nagsingpot ka ngamin. Isasapay ko maataklo ng janakaw. Uray na bartek. Tagpay sumati bagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ka, balasang ka. ala. Ay, alaki din balasang ka. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing pwede inam kahit. Sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo lagaram no nabartek ka mo. I love you, kunak.
No bilang taklunan ka, may karim nga tangang balbaliw kan. Adi kan agbartek, Alfonso. Oo, wala. Dahil talaga. Basta nakakulurin ako. Dahil kasar ka na. Kasar ka, Itan. Ano niya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan kan, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-naklon langin. May kagaroon tayo. Ganda balay na. Dahil yung amo ka kada na ng gandatang ko. Ala, uy, iba ka na, Alfonso. Uy, junggo lang na dyan. Joke din na. Basta may nakita na. Jesus, makikita na ron. Isang lakto yung store ko. Dadang, asawa ko na, Andra. Anya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypayso na matang. Ay, halaki din, Andrea. Ang kasar kayon. Kasano nga, Dadang? Kay mga yaban natin, mga kasar ka sa kami. Ay, sana kaskari na ti bagbagam. Ano pa'y a proseso day tanak ka? Tulagan tayo pa'y ano ka ano ti kasar. Basta di yung pagawitan ni Andrea. Agianan dito balay, ay, ano biya? Lakay, pagawid mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na ya. Jak matan nariingan na Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pala ang balasang kao. Awan matan iti silid na, nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito istor Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawitan, mate. Kagururay ija balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ibagbagayo mo, Dadang. Lagko na ang mga asawa. Na, ay luka. Kaino ko na mga asawa ni Andrea. Aho, pagdaya mo imbagbaga. Pagawitan yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, Dadang. Anya, ay, Marisilang. Arakman. May sabuti lang. Mabait lang, pare. Ne. Asino taginom, Dadang? Sika, magbungaran ka man. Diyak kaya ti uminom ita. Aginanaak pa yung aginom, Dadang. Na, Kasano day to yan ngay, tata. Di nakmatan pagan ano ni Alfonso. Itatanaw usawa nun. ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamak itinagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Adda, nana. Anya, ay lakay, kasano da ito yan ngay. Ay, ala, bayan niyaw. Ay, wak man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Ingkatangan ka iti arak. Manjak, Tatang. Di. Kunak nagbalbaliw ako. Ligliga akong tuminom ita arak. Tapasubo da itang arak. Anya, kay kasano nga ron ni Andrea. Ape, ay may dildil na siya, babae. Kadyak nga rin mga asawa. Agbaakak, Tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busong day taginatang ka. Manjak. Ija akong daginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam mat ngamin dya anak mo. Kasano nga taya. Uray ko manawan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Makaammo ka. Ay, mariribo ka nak. Dinto mga ginom di anaktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga taya tiramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea. Diyan may mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nang ginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar, tata. Winang, nay, tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw.
Pasensya ka na. Ang hindi ka madanagan. Tanong bunga bilang ti pan nakailawan yaw. Tumulong kami Awan lang tirong bang apagdanagan nyo, tata. Ah, Nga minsan na pudno nga dan napasama kiti nagbaitan mi. ah, Kun naklaan dayjay. Baron kunak no maikasarnak ti anak yung awan medlat ta. Narigat mo tano'y pilit ko ti bagikan ko ana. Isabaybayan yun. ano kasta? Ay, agyaman nakabalasang ka. Ay, kung naalanupod nung anda na pasamak itinagbaitan yaw. Awan, tata. Iso di kay madanagan. Nabang-ara na kiti daydian na amwak ken ni Andrea. Kat manipod din sana na naginom ta anak ko kat nagbalbaliwan. Iso na laeng, tatalaga atinakderan nan ti panagbaak na. Saan mi madta na pinilit anang asawa? Tauray ka sa noti pa ng kumbinsimi kan kwa na talagang agbaak ti kayat na. Alakastan, ti pagayam mo, Antonio. Alagagayam, di tanti nagibusan, ti pakasaritaan ni pagayam Antonio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, kada kayo amin. Hello gagayam at timanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan tintay drama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Mamal Kathleen Umayas, ni Imelda Velasquez kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti kuna ni pagayam tayo adura. Dear manang biyanang, ada ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat ada imbaga na sorpresa na kada kami iti asawa. Kat tap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabiitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Ha? Sorpresa. Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kuna naman tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pagalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghel-hel para ititra. Kanya among ngayon nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na. Jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray sak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Wala na. At mabiit laeng nga raw. Takitaag no napunon jay in charge ko a cellphone ko. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makakuray man. Urahin nyo ka di ang makakawid Basta aday sangput ko, nanang. Anya gay dayta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka lagi na, nanang. Tao, di sangput ko. Tao? Sino nga'y? Ay na, di ka lang makakuray man. Asawak, nanang. Ha? Agpaiso anak ko? Wala lang. Ay, kapaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko, nanang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsayatin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa dyan ipagbagana, mga sawa magaya man. Adda nga tan urnong na pangasawa na. Wadan niya. No! Umutang nga ta. Tsaka mau. Damagan tantaw no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinubyak. Ni Darna.
Magandang oras ninyo, Nana. Ah, ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayo. Hali kayo. Ala, o mo nagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Kasi kung kanto'y nobyam. Una na. Tanabaya nagdintin na kami, Jesutan. Aya, nukasta. Inlimad mo ti kaadat nobyam ijay syudad anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta. Adan to garod ang puko min Wala na. Anyagan. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na, ay magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay Tagalog ka. Apay di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ilocano ka magayam. Ay na, ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang ka, Darna. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayo, ay arambidan may, tapno agsimpa kayo. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kita ta? Tapno, makapagkasalatan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kunayo nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya ka raw. Tatang, tatigayat ko, mismo akwartak ti makaramat, para hindi pa nagkasarmikin ni Darna. Diyak kayo, nga umutang kayo. Kailangan ka ni Darna. Kasanungay no, da maibaga nagiti dadakil na. Awan, tatang. Hindi yung pakadanagan tayo ta. Kahit, saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay ang titrabahaw. Agsubli kami to no makapagpasngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito yung lugar tayo. Kaya la, ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, ay milakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Sakto timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo'tla day jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata kaon ko ipalagip mo. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaus taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas abakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si Kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan riray. Antay, apin Tagalog ginubyan insan bobo? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam lakan mo iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mga minti ayog ti sa una nga ilukan. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na namang aganawil ka no agsaw iti Iloco. Mas hiyang nakanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya may nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Walang antay. Ay na! Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa
Nataytayag mo ng insan bubo. Anya nga tatikin na yat na itikasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat. Gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Ah? Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwar mo't at ikinataer na. Oray agpapugis ka nagibarbas ni insang kam. Kaslaad dayo kaya ten ginubya na. Tan nakapimpintas na maidilig kan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ah? Ha? Apal mula dahi tayo di kasinsin mo. Tanaka-asawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin anapintas. Chismo sapay. Ha? Masuro na kiti dahi jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin di ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, di so akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam di asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't nanang. Kanya mo't ibinatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkarun ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Hagiga nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Diin pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ina, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikob ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-ano sa maon. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita kin ka. Ay wan, naamuam ka din no lalaki, wano babae ito'y si Kugmaw, Darna? Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Alang arod, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga aganaka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay inton agpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayo, ti panagpas nga diyam anugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga rod iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akal day. Ay, nayunan tanto iti manawk. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo bakit? Tayo pasikat naman tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing day to yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Kung nanang, karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayon dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Eh, kawin ha. Adami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaaramid akong iti cake na tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Adamag maparte. Iso nga agparte tayo day. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tay. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo na kita'y tarakan mi ababoy. binulang nga agpapaskan kayaw. Wan pilaw. Ay,
Uray maibos dagiti taraken mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Ngamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. Ay, kaya dumting tulat tama tante. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iji asawam, tagtali na udlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti mangbukal iti anak yaw. Sana sumanursor abapan makimarmarites. Anya ba day nga asawam? Mapanaglaklakaw, iso asumanursor ante. Oho, pambar na la di panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kante? Kasta? Anyakit asaanan? Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may ngagastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdama ka lang matantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot akasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Iso nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan pilaw. Oray di ka nagparti tatang. Tanay, may ibusan ti tarakan niyaw. Inton nagbardi lang ni Bebe. Sa tayo man nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga rod anaadan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi kar aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala, inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mabalin nga agid na ti talo at tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti Boreas. Intanto agata nga di kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod ngagmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Ah, di na kami ikuyog ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay. Siya lang ang timapan mga la. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik na rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi eh. May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? Mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na Ay, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni Tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nanda pa'y rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, tamang ano mairita, Maray. Ay na, apay aya si kati masikuran, Maray. Umapal kan samot ngaman. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray.
Sa anak mo't nga umapal. Ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan na ka man la dito yan. Hey, ngamburay no kastat ibagbagam. Awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apu ko may. Umay kan tawa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanway Kung damat ni bubot ang nagawi din sa lugar da. Kaya di pa agsubli Sana mailew iti apo ko ta. Diyak mo Na. Agsangsangit mo dyan, akta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nonyat sang sangitan na. Apay na kita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatang. Nanay, gamin, umay danahin. Alaan? Sino ti magalakan ko, Kan, abay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry. Nung imbaga nagpaiso ka na kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talakitan na? Higit din nasakit. Nagsinablen na kaya manitex na. Katalain na karon ni Bebe. Isugated tayo. Awan ka pa nga tayo kay ni Bebe. Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadya paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytakat di kam rimrimwar iti balay may gapoy tinalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga gasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatingkan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada kayo amin. Hello everybody, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanipagayam tayo arisa, saan napudpud no anaghan tintay drama ita. Ngam sakbay na, hello mampay ka ni Ma'am Florenda Kimpaoy, ni Ma'am Jasmine Rivera, ni Ma'am Susan Ronquillo, ni Kabsat Aris Daguhoy, dita Angeles Pampanga, kasama tan ka ni Gerald Martin Danao. Kastoy manti ko na ni pagayam tayo arisa. Dear Manang Biyanang, no adda kasaran iti lugar may siyak ti kaunaan a present, tanagsamak a makisala. Kabalak ti makipinuyat basta sala ti pagsasaritaan alistuak. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Agsala naman natin. Ay, sakamad gayam data Elmar. Katuan na agsalata. Nagyaman na ka nga. Kunak mo, mauna anak manin amang salagin ka, Risa. Imbag. Saktiin mo na anang kurtis yakin ka. Pag-iinagawan na ka ngamin dito sa laan, Risa. Wan nga road. Saan ka kadi ang mabamban no kagsalsala, Risa? Ay, haan mat ah. Di ora agpat-pat nga agsasala tayo. Hana ka mabannog. Sa bagay, nalaing ka ngamin ngagsala. Han mat onay Elmer. Namragsa ko ngamin ng tema kisalsala. Ura ibagada nga kuto-kuto akiti salaan ah. At least kat agin ni-enjoyak. Huwag siguro, ado tagar arang king ka iti salsalaan. Uy, ado ah. Ngamawan pa iti inaklon ko. Awan mat nga mente makurso na daakan niya da. Pasigmat nga artak dagi tagar aram. Dedya ko man nasyang pati kayat ko.
Jawan ti bisyo na. Ay, ada nga ta pakaikarya. No, agara makin ka, Risa. Hanak man nga luklukon iti kasta taba ka mamati ak Elmar. Uy, Saan ka mga nabrabak, Risa? Agpaiso ti bagbaga. Ay, pasensya ka na, Dito mo't salaan ti pagdagdatunak ka. Bayan, taumayak to yung balayo. Taumayak agaran. ay na. Okay lang mat nga ora ito yan ti pagdatonam. Awan mati problema. Sigurado ka, Risa? Uwan, danag mo aya. Sige kay di. Nag-ano ti mang araram kanya kiti salsalaan. Iso nga, nairuam ako ni ti kakas. I love you, Marod, Risa. Ay, sigurado ka? Uwan, Risa. Idi pa'y lang agayatak ka. Nagpintas ka nga, may. Kan amok anasingpat ka. Ni, nagsardang matante music. Ay, intag tugawan. Madamdaman ton nga sungbatak data niya. Inton sumarunong agsalata. Sige, intang radag tugawan, Risa. Di kan panawan iti nagtugawan. Tapno, sigurado asyak ti makauna ang mangisalagin ka. Dahil dyan, ti Arman, kuto-kuto ti salaan. Uray sa dinwa salaan ka, always present. Gagangay na atatang tabalasang nga ron mo. Eh? Kan saan mo lang iso ti makisalsala. Wanagam iso ti numero 1 a present iti kaskasaran. Awan pa'y langanan na asalaan da dyan. Gagangay na iti balasang datang. Balasang nga ron. Mano lalaki, hindi nangigigam iti sikit na. Saan na mabilang? Nagsardeng tumot lang makisala. Ito nadan asawa na tatang. Nagagat tupay ni Risa. Nagagat ang makipurpurdiya. Sa bagay magkiday. Ala, makaamu ka. Tuisok kaya mau. Hanggang, kaya nakagata. Dakay tinamlamak tatang. Aklunan na kon iti mabig na dyan. Nasingpat ni Elmar, Risa. Nagagat pa'y abaro. Nagasat kalakit din no iso ti pakiasawaam. Iso nga ron nga aklo na kon lili. Kaskan ko na nga men ti type O. Diyan nasingpat nga lalaki. Swertim ano iso ti makagasat mo, Risa. Kat, aklonam ka din na talaga. Uwan kadno ko na nga ikasar na. Uwan ko na nga dagusan na. Apay akayat mau jay man nakisala nga anak ko baraw. Wala na. Ay ayatik ni Risa. Sigo dahil nga amok aman nakisala, nana. Ay na, day tati pa kaung-ung tanda kanyak nukwa. Tasaan amaan anawa. No imbaga na amapan, mapanlata. Basta damadamag na kasaran. No jak mo palubusan, aglibas. Baybayan nyo lang, nana. Tagagangay ti balasa, Mayat kiti, Tapno, adda isala da iji salunan. Dagiti daduma babalasa. Mabaindang agtugaw iji saluna. Iji kasipngatan ti ayanda. Ay na, no ni Risa. Awan baba inday jay anak ko. Isaw ti kaunaan nga agtugaw iti salunan. Awan problema iti taytanara. Paset ti biyag ti balasang ti makisala. Kasano nga abalayan? Kaya't matanda kita anak tayo tagsimpa. Agkasarda ka naon. Ay kano kasta ti kayat da, awan problema. Adadamutin iti husto nga idan. Iso nga may kamay tapag sa saritaan tayo ti kasarda Elmer kan ti anak mo, abalayan. Wala. Tulagan tayo nga rudan. Uray simple lang akalaysa. Tinapatag, mabindisyonan ti panagasawa da. Kada di maaramat para iti panagkasarda, balayan. Tangay, maminsan lang mapasamak iti biyag ti tao, ti kalaysa. Ay kaitid tayo na ti amin nakabayalan tayo. Tapno napintas, kay naragsak ti maangay kasarda. Ay katwan abalayan. Sige, mangisabat kami iti may isa baboy. Madakadakay tayo tabalayan. Tato siya, okay lang nga uray awan ti sabat yo mapartay. Ngam no kasta ti kunayaw, pagyamanan may. Papanamgar daw. Inak man agbuya iti salaan, nanang. Ato ka no ti bisita, Kent. Ayan di madang mo ngay. Apay ngawan man ang dito'y balay. Diyan mo
Imo na siguro di salaan. Amo yung matanda di kabsat ko, kasapaan no salaan ti pagsasaritaan. Anyan day jay akabsat mo. Ada nga rod nobyo nan nga bukuto-kuto pa ila iti salsalaan. Nay, anda ka magam dito balay, Elmer. Kunak no anda ka di kasaraan. Masatutak tatang. Nabanuga ka ng gapo di talong. Kunak no kadwam ginubyam, makisalsala ijay. Ah, no kasta? Aday generisa tatang? Kaya mayati sa sala na ijay. Diretso ti panagsala na. Awan pa inananan. Kas jay ti asawaan. Ah, Nubya mo ni Risa. Ang adda pa ila ijay makisalsala. Pag sisinublatan da nga igaman di sike na. wala. Ang paibayan nyo. Tay papas na ti makisala. Balasang pa tatang. Tentong nag-asawa kami. Nagsardeng laki din dahil dyan makisala. Wen agam agnobyo kayaon. Apa di na impaka dati ipapan na ijay. Saan kalugaran tayo mo dyan nagkasa? Saan na masapol nga ipakada na pailaang tatang? Ha! Inton bigatan ti kasata Risa. Wan nga rod, Elmer. Iso nga maturog ta iti agmalmalamtad ta. Tapno maka-charge ta. Ta sigurado nga mapuyat ta. Wala. Mabalin mo nga oray di tanto makipuyat intong bigat Risa. Maturog tantong iti oray alas 10 uno alas 11 iti rabi. Bay antay dang agsasalang ta maturog ta. No makaturog ta sigurado nga min nga naariwawa inton bigat ta dumanan ta agsasala. Ay na, excited akon, Elmer. Oray siya ka. Nakaraglag sa ka nga raw. Nga bayin, maasawak mo langin ti babae anabayagan akras ko. Ay ayatan ka Risa. Ay ayatan kamat, Elmer. Kitain di asawam Elmer. Kasaryo ita. Ang isukat ti makakaadda makisalsala. Baybayan yung tatang. Tamaudin apan nakisalan na ito. Bayan nyo magpapas. Ay, insukatan na pa iti hustaw. Nagpalda iti nakiteng. Uray ko mano si kati kasala na. Sa bali mo. Si ka ati rumbeng nga mangisalakin ko na takasardo nga raw. En rumbeng la kadwain na ka dito'y lamisaan na nagtugawan niya o. Agtugaw ko malang dito'y Ala, baybayan nyo tatang. Saan na balay? Tamaudi ita na panakisalan. Risa, maturog tan. Tapno saan tama po yata. Bay-bay amon nagit agsasala dita sa luna. Jakmat nga ron makaturog no adda na ariwawa, Elmer. Umayak lang agsukat. Tanin, naglingling atak. Agsubli akmat lang dita sa lunan. Anya? Apay, di ka pa nabanlog kaya? Haan? Ipapaspon ti makisalatan kataadan asawak. Saan ako nga nawaya? Iso nga palugudan na ka din. Ay, alang nga ron. Mapangkan. Ngam di ka unay agbayag Urayak ti pa nagsublim dito si Lid Risa. Ay, maturog kalatan, Elmer. Maturog ak tulatan no makaturturugak. Ala, anya pala kukuam dito sa lunan nga manang kat parbangunin. Itay pa asimrek ni manong Elmer dita balay. Apay, di ka pa'y mapan maturog. Jak nga ron makaturog. Ngalaw-ngaw kayo matlang. Iso nga makisala akmat Ay, kasaryo, ngam si kati makakaadang agsalsala. Adan asawa manang. Saan ka nabalasang? Kabibiyang mo ko mga amin ayagardo. Las lang nga ron nga agsalak. Babayanak ka di. Nalpasan ti kasaryo kay ni Elmer anak ko. Agbalbaliw ka mat siguron. Saan kan abalasang? Iso nga agtalinaed ka kumani di balay da Elmer. Ay, kastoy gayam ti biyag ta ada asawa na nanang. Hanan nga kaslay jay sigud nga nawaya. Wen saanan akas idi balasang ka, amakapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan. Ngam ita, adan asawam, adan mangigawid ken ka. Ay, sa bagay, nasingpat matkid din ni Elmer. Patsak nga hanak nga paritan day jay kayat kong aramidan nanang. Aramidem nga, Katno ada kayat ko nga papanan akas jay. ay narisa, agtalnakan kunakmat ngay. Di kala agbain, adan asawam ngam agbulakbol ka pailaang.
Sa bali idibalasang ka, sa bali ita. Makaburing nga ron matagigyan ito yung nagtibalay. Kaslahanak nga makangangas wadak lang ito yung balay. Kaya kaya't ko tagal aliwaksay nanang. Elmar lakay, ada nga iti agkasari di bangir nga barangay. Makikuyugak man kada adiyang ko niya. Abay, amom jag kasaraya. Haan nga nakit-kitak. Inak man agaliwaksay. Mano nga minan nga bulan nga nakakulungak lang ito yung balay. Mala, basta agawid ka tagos ah. Ingkam lang makipangan. Ala, di kan sumurot manang. Da kami latanti mapanijay kasaran. Da kami lababalasang ti agkukuyog ang mapanijay. Ha? Anya ka matenggardo? Apa nga paritan nak? Tinakto pa'y paritan di asawak. Si kantulakit din. Ala, kababain. Si kalat ada asawa na ang makikuyog. Agtal na ka man matgardo. Nung kayat mo di si kanta agbate. Basta sumurutak. Kakaiso na nga pinalubusan nak ni Elmer. Agin juyak pa nga galiwaksay ah. Kabayatan ti kawan pa ilan ti anak me. Saan sa amot ang nagawid di asawam idirabi ay Elmar? Nagawid. Parabako na hindi sumangpag tata. Anya, nagpatpat nagmanag na nakisalsala. Uwan siguro ah. Ta salaan mo't yan na panhanda. Ay, agruaman day tanga asawam. Ungtam ngamin mo ta. Pampanuy-nuyam tumay. Jaket nga gaba kami tasawak tata. No kaya't mo di siya ti mga tipakin ko ana. Uray ungtak. Ay, saan tata? Ang mga nugumura. Kanya pitaramida na. Adda kan nga asawa na. Ang mapampay mo ilag papaigam iti sikat iti sa bali alalakay. Eh, tunkuan saan la adya sikat na tig-igamandan. Ala, baybayan yung tata. Nagkari mag-ideya, maudi ka nun day jay apan nakisala na. Masikog ka kano ko na ti doktor bakay. Ay, sumatlagay ang mga aglaladutak. Awan gaganay kayak. Ay, makapasadot na terumwar. Sa paada kayat kung kanan. Anya day ta? Iba ka ma, tainak mangala. Tanuawan dito lugar tayo. Mapanak ija ili itamat lang. Yala anak man nga ro iti bulpen kan papel. Isurat ko dagiti kayat kung kanan. Ta iso tigatangam niya. Sige, mabit lang, bakit? Lukas ta, masikog kan, Risa. Una nang agduwa nga bulan ng tiin inawak. Isumatla di kan rumrumwar ah. Madmadi mat ngamin ti bagbagik. Iso nga agkulkulungak lang ito yung balay. Ala, anong sampay laang? Kasta talaga ti aginaw. Naimbag to lang malampas am tinginaw mo. Tamakarwar kan tumanan ang makikaruba anak ko. Ay na, nagmayat gayam no aginaw ti kabsat ko. Agtali na gayam iti balayda. Ay, wan, taaglaladot ka na. Awan gaganay gayan na. Iso nga agid idalat kukuan na. Saan to lagayam aglangan iti salaan ni Manang no agsikog. Ikat mayat ah. Nakarkaron to siguro nga agtal na inton makapagpas ngayan. Ta syempre, addan ton anak na apangibukbukan na iti atensyon na. Ay, mayaton tirek na Elmer. Nalampas akon je pa naginaw ko. Ray mawatak pa yun. Kan saan akon ngaglaladot. Di nasaya no kasta bakay. Ay, rumarak man nga rod niya lakay. Inak man agbuya dya kasaran itabang yang nga baryo. Anya, maluman. Ideal daw kung maanapang ka ah. Ay na, napudot iti aldaw. May mayat numalam. Ay, may liwakon nga agaliwaksay. Isala ka kumare sangam. Masiko kamat. Saan mat nga lapod data, mang kardiang? Nanay nga klatamat nga agsala nga uray masikuga. Aya. Ala, umay ka nga rodan tayong tagsala, mang kardiang. Kakaiso na nga nakarwarak manan ije balay. Ang mga numabuyan ka nga adiyam. Sanan. Ang ako lang dadjay. Ay, na umay kakig din. Kabalak ka naman. Umay kay. Ay na. Ay, pasensya kan Elmer. Narabyan na nga nag-awid ta kas ano kat nagbuyak ngamin pa ijay salaan. Nakisala ko naman. Ha? Masikog ka. Yung mapan ka pala makisalsala dita. Di mo pampanunutan ti salon at yoy ti sigog mo.
Sorry nga ro na Elmer. Ha? Di kang rumah dito bangay, Risa. Uray adag kasara ka rumah. Di ka rumaray. Tano aramidem ti kasta dagas ka kanyak. Ha? Dahil tabagim lang ti pampanunutan, Risa. Di mo pampanunutan tagbaling anak ka. Agnagam ka kuman. Manang, pagsayaan nyo iti sikog buter aramida ni Bayaw. Madanagan laki di dayjay. Saan ngamin ama iparabang ti agpuyat na masikog kang? Itala ngamin nga inong tanak di asawa. Basol mo Apay namin na makisala ka pa ilaan. Masikog kan. Apay, di ka agbyag no di ka makisala? Mabalin mo matla ti agsala-sala iti balayo no kayat mo Idi pa katkaslak nga bagtitan nga agsalsala nga awan kadwa na. Urawawan mata. Basta likli ka mo, ti mapan makisala. Tani, dakulan ta tiyan mo Babae, timpas ngayon mo bakit? Nagpintas nga ubeng. Wen nga rod. Ay, bagta nakapas nga yak matlangan. Awanan tinadagsan ito itiyan ko. Wala, nagpapiksa ka, Risa. Tanggadam ana imbag ti paragpas ngayon mo. Ayabak ni nga lang, tayo supay lang timang patanggad kain ka. Tapno makatrabaho bakit? Lakay, nakatanggad akon. Napiksa akmanan. Mayat tapno napiksakan ang mga awil iti anak na bakit? Bantay ang mampay di anak tatada papanak Elmar. Paparam. Ay kwa, inakman mo makiatindir iti kasar. Anya? Ay, di ka mapa. Bantayan ko iti tanak ta. Alamat ton, ita lang mat, promise. Saan ko na Saan ko manatangkan ti ulo, Risa? Nanang, ni manang di agsalsala ni. Kita nyo, maya ti tsatsaan na nga uray uba na ti anak na. Ay sus, uray lama ipalapalayo kan ti anak na ngagsalsala. Ay naglukon day takabsat mo. Inkay anawaan, di nakmat namin dengdenggan. Mal, taibagak nga isardeng da pala ti music. Tapno agsardeng nga agsala di kabsat mo. Bantay ang mampay lang da anak talakay. Papa naman ay. Inakman agbuya di kasaran. Kan makisala ang matan ada mangisala kanyak niya. Ay, ala, mapan kan. Bantay am di anak ta. Basta mapan kan, Risa. Nanang, nakita yun dahil markan di anak me. Ne, saan mo't anak ka? Apay, napanagdaya. Ang kung amin nasangputan ni Suday di balay, di parbangon. Pati nagijabad badudawan matan. Anya, napanam ngamin aya. Apay aparbangon asimbangpet ka. Eh, kwa, napanakmat lang nakisala. Dayta ti maganab mo. Pinanawan na kalakit din di asawam. Ha? Napunuan siguro di asawa mi ti kasta nga aramid mo. Kanayon na ka nga ati paan ang mapan agpuy-puy at makisalsala ngam nagtangkan may taulaw. Awan dengdenggam. Anyagay ita, nauma siguro na adya asawam. Nanang, birukan tayo ko dahil markan di anak me. Pangasiyang. Sinapul mi nga rod asawak kan ti anak me kat nasapulan mi metla ang ida kat inalak ti anak ko. Nakasang tinapasamak, tadinak matan sinublian ta asawak. Pimanaw kat nagtrabaho ita dayo a lugar. Sinurot ko kat nagpakpakawanak kan kuana, kat impakitak ti panagbalbaliw kon. Jak ngamin kaya tamarakrak ti pamilya may, isungeng karigatak ngay nurnos ti amin kada kami. Alakastan, ti pagayam mo, Risa. Alagagayam ditan, tinagibusan wano nagpatinggan ti pakasaritan ni pagayam tayo Risa. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin.